among kinabuhi. Kay basig unya mo abot na ang kamatayon. Mga buhat kani ato atong usbon karon, panguna-una atong putlion sa angay nga buhaton. Magmatarong ka sa adlaw ug gabi, aron kita mahimong maputli. Igsuon ko andang ka na ba, kung balik kang Ginoo. Kay kung ikaw di man madala, kini huna mga buhat kani atong usbon karon, panghuna-huna atong putlion sa angay nga buhaton. Magmatarong ka sa adlaw ug gabi, aron kita mahimong maputli. Kung ang amahan lang madala, sinapwang sa mga panganod, inahan anak masudong mo ba ni anang higayunan? Ikaw amahan, anak inahan, tagsa-tagsa kaluwasan, usamag matngon sa tanang panahon, sa langit nung paghandong. Magmatarong ka sa adlaw ug gabi, aron kita mahimong maputli. Kung ang inahan lang madala, sinapwang sa mga panganod, amahag anak masud mo ba ni anang higayunan? Ikaw amahan, anak inahan, tagsa-tagsa kaluwasan, usamag matngon sa tanang panahon, sa langit nung paghandong. Magmatarong ka sa adlaw ug gabi, aron kita mahimong maputli. Kung ang imong anak lang madala, uyog sa mga manulunda, ginikanan makita mo pa ba? Dili nagyud bisan kanus apa. Ikaw amahan, anak inahan, tagsa-tagsa kaluwasan, usamag matngon sa tanang panahon, sa langit nung paghandong. Magmatarong ka
sa adlaw ug gabi aron kita mahimong maputli aron kita mahimong maputli aron kita mahimong ang kasing-kasing ko magmalipayon bisan mo abot ang kagulanan ang akong panaw gayud padayunon ngadto sa puyan nga langit ang tudon niya ako magmalipayon ang tudon niya nakitang himaya dito sa siyudad nga labing matahong iandam sa matinumanon mga butang niinig kalibutan ang tanan unos kakawangan uban sa baan di o kalingawan mga hanaw lamang kanang tanan ang tudon niya ako magmalipayon ang tudon niya makitang himaya dito sa siyudad nga labing matahong iandam sa matinumanon ang panahon nga atong kinapuy-an adunay na anak katalagman apan mobalik kayo rang Ginoo sa langit niya kita danon dito ang tudon niya ako magmalipayon ang tudon niya nakitang himaya dito sa siyudad na labing matahong iandam sa matinumanon ang tudon niya ako magmalipayon ang tudon niya nakitang himaya dito sa siyudad na labing matahong giandam sa matinumanon giandam sa Mayong gabi mga kaigsuunan. Welcome sa atong ikaduhang gabi dinhi sa Central Design Conference Hope Beyond Health Crisis Online Seminar. Niining kagabion atong sugdan ang atong nightly program. Murag naa na tay sequence. Og of course mag-start ta 6:55 PM maminaw ta og music, and then after that musunod dayon ang atong panahon sa pag-welcome sama niini karong taknaa
among gi-abi-abi mga kaigsuonan ang ato nga nagsunod niining atong programa gikan sa Bohol, gikan sa Katarungan Ubay Bohol. Ang grupo nilang Jilen nagsunod sa atong programa. Gikan usab sa Alicia Bohol. Ug doon na santay mga kahigalaan under sa distrito ni Pastor Pagatpat, gikan sa Albor, San Roque, Baclayon ug Lubok. Welcome sa atong programa. Gikan usab sa atong mga kaigsuonan sa Masbate, sa Mandaon, Maulingon, gikan sa grupo nilang Pastor Mendoza, gikan usab sa Placer, sa Vivella Inocencio. Welcome ug maayong gabi kaninyong tanan diha. Gikan usab sa Dumurog, Guadalupe, Esperanza, sa grupo nila ni Brother Randy Purisima. Ug dinhi usab sa Cebu, especially sa probinsya usab, naa ang Heaven at Last Care Group, ang pamilya Antonio Yusores og Tabanaw family kauban sa Carmelotes family nagsunod sa atong programa. Maayong gabi kaninyong tanan. Diha usab sa Pandakan, Pinamungahan, ang grupo nilang Ate Joy og Brother Joseph. Igay, daghang salamat sa inyong pag-tanaw sa atong programa. Apil usab sa atong mga kahigalaan diha sa Dalaget, sa Karkar, kauban sa grupo ni Pastor Rua. Maayong gabi ninyong tanan. Sa grupo usab ni Brother Isik diha sa Maghaway. Salamat sa inyong uban kanato niining kagabhion, kauban sa mga kahigalaan nato sa Carmenville Church o sa Lagdang sa grupo ni Pastor Barsinas. Doon na pa'y uban nga among pagabasahon pagkahuman sa mensahe. Mga igsuon, mga higalan, niining kagabion, aduna nakitay theme song. O ang atong theme song, ang Bisaya nga awit naguluhan, Adto Ta sa Langit. So, among gihangyo kamo sa panahon nga kanta na kita niini, well, of course, pwede ta manindog o mo-join ta sa maong pagkanta. After sa theme song, there will be a prayer. And then, pagkahuman sa prayer, doon ay special music. Kauban gyapon nato si Dr. Carl Nogra. And then, pagkahuman sa special music, atong paminawan ang ikaduhang mensahe gikan ni Pastor Charles Nogra, ang Hope Beyond COVID-19 nga topic. After that, there will be a song nga giandam usab nga awit ni Ma'am Jerly Abaw. And of course, before we end, there will be some announcements and og mga dugang pa nga greetings alang kanato. And of course, mga kaigsuunan karon sa inyong pagsulod sa Hope Channel Cebu o sa Cebu City SDA nga webpage, sa Facebook o sa YouTube, don't forget to share. Or some of you, pwede ka mo nga mag-watch party. O labaw sa tanan, alang sa atong mga kahigalaan nga naabot sa atong pagpasigbiya sa Hope Radio. Naatay mga listeners diha sa Toledo nga area, maayong gabi kaninyong tanan. Atong himuon ang pag-awit sa atong theme song, manindog ta, niini nga maong awit, Adto Ta sa Langit. Sayuta nga pulos kasalanan, puno sa kagubot o kapagyasan, igsuon dili
imong bahandi daghan pa sa uban. Igsuon, sultihan ko ikaw, biyahe ng tanan, o magtigong tagbahandi dito sa langit, nga puloy-an. Adto ta sa langit, nga arang tampuyan, diin wala na'y kasakit, nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Adto ta sa langit, nga arang tampuyan, diin wala na'y kasakit, nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Itong ulos pagampo, mahigugmao namong Dios dako ang among kalipay nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong mga pulong. O Dios, samtang among pagahisgutan ang mahitungod sa mga prinsipyo sa maayong panglawas, tagay kami og kaalam nga amo kining mabatnan og labaw sa tanan mahimo kaning kabahin sa among paggawi samtang pagkinabuhi kami nga handom namo Ginoo naa kanunay sa maayong panglawas ug malikay kami gikan sa maong mga balatian ilabi na ni ining virus nga naa pagihapon sa among palibot. Kining tanan among gihangyo kanimo Ginoo kauban sa pagpanalangin kang Pastor Charles Nogra samtang siya magapahat sa maong mensahe ug ang kaalam maoy iyang mabatnan aron kami mabusog usab sa mga mensahe ug mahimo kini gabayan sa among pagpangalagad diha kanimo. Kini among gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among maduluwas. Amen.
Mayong gabi o kumusta higala. Ako kamong gi-welcome o gipasalamatan sa inyong pagtambong o pagpamati ni ining ikaduhang gabi sa atong webinar, Hope Beyond Health Crisis. Diin kita magatuki sa nakalaing mga health crisis sa atong kinabuhi nga atong gisagubang ni ining panahon sa pandemya. Sa tuyo nga atong maminusan ang atong risgo sa balatian o kamatayon ug sa pagkaplag sa paglaom diha kang Kristo luyo ni ini nga krisis. Niini nga gabi ang atong tun-an mao ang Hope Beyond COVID-19. Paglaom labaw pa kaysa COVID-19. Kung dunay suhito nga ilado kaayo karong panahona, walay lain kining COVID-19. Ang sakit nga nagahatag og kahadlok sa tanang tawo gikan sa kabataan ngadto sa katiguangan. Walay gipili bisan mga tawong gamhanan ug adunahan. Bisan mga doctors nahiagom sa iyang kabangis. Diguba sa ekonomiya, sa tanang kanasuran, ug misirado sa mga buhatan, mga dapit, lakip ang mga simbahan ug panimalay. Presko kaayo sa atong panumduman. Bulan kadto sa Disyembre, miaging tuig 2019. Dito sa Wuhan, China. Nahitabo ang unang outbreak ni ining klase sa pneumonia gumikan sa bag-o nga coronavirus nga gitawag nga 2019 nCoV o COVID-19. Kining bag-o nga coronavirus, paspas kayo nga mikuyanap sa tibuok kalibutan ug niadtong Marso 11, 2020, ang World Health Organization mideklarar nga pandemic ang COVID-19. Pagkapaspas ang pagkaylap ni ini nga balatian sa tibuok kalibutan, kani sa pila ka mga adlaw nga milabay, nagadagsang ang kaso ni ini niadtong Nobyembre 9, 2020. Akong nakuha kini nga balita, ang latest news atong panahon ang US surpasses 10 million cases, kunya ang global 50 million. Nya gisundan nako ang mao gihapon nga source apan anang pagka November 12 gahapon pila na ang kaso mga kigalaan ni kabat og 51,848,261. Pila nang nakaadlaw ana na yung kataas o pila may nangamatay sa kinatibuk-an 1,280,868 ang nangamatay mga kigalaan. Dinhi sa Pilipinas, naga-uswag-usab, nagasaka sa matag adlaw. Sobra na ta sa 400,000 as of November 13. Ang exact figure, 402,820. Ang nangamatay, 7,721. So, milukop na ni, no? Daghan na ang naapektuhan. Gani, as of today, 217 na ka mga nasod ang nasudlan ni ini nga coronavirus. Now, kung maghisigutag symptoms sa COVID-19, dili lang kita maglangan ining bahina kay ako nagtuo nga well-versed na mo ni ini. Daghan na kayo tang nadunggan kung kini balik kanunay sa tuang gobyerno unsay mga simptoma. Okay, dunay mga kani bag-o lang akong nakita, akong nakuha ang mga balita nga doon na rin mga bag-o na sab nga mga namatikdan nga mga simptoma nga mibutho mga kigalaan gawas ni ining common nga mga simptoma sa masahilanat, shortness of breath o pag-ubo. Gani tungod ni ining kabalaka nato ining mi dagsang karon nga COVID-19, daghan karon nga mga katawhan nga milikay na sa ilang regular check-up. Ug gitawag nato kini nga preventive maintenance
kay nahadlok matakdan sa COVID-19. So wala pa'y COVID-19, kanunay magpa-check up, gamay lag bation, magpa-check up dayon. Apan karon nangahadlok dili mo adto hospital kay basin kuno sila matakdan sa COVID-19. Bisan gani sa Amerika, dunay taas nga pagkunuhod sa hospital visits ni adtong nagbalatian. Ginagwanta na lang ang mga simptoma, no, sa heart disease, sa diabetes ug uban pa. Uban pang mga sakit nga diha na daan sa wala pa ng COVID-19. Apan gikalimtan na kining mga sakita nga mauunta gihapon ang nag-una nga mga killer diseases karon sa tibuok kalibutan. Niining atong pagtuon gikan karon, atong tutukan ang paglaom luyo ni ining COVID-19. Ug uban pa nga mga sakit nga common sa atong kapanahonan. Ug sa atong pakisusing, atong pagabuhaton, atong tutukan ang mga lakang sa paglikay niini nga mga klase sa sakit. Dili lang ang curative, kay ang curative kanang tambal nga bahin, iya man na sa mga doktor o sa hospital na hands-off taraan ang mga bahin na mga kagalaan. No? Isip usa ka health educator, ang akong concern mao lang ang pagpadasig kanato, pagpangita sa paglaom, luyo sa mga problema sa panglawas. Ang nahitabo man gud karon, nangabungog na ta sa mga balita o nangahadlok ta nga matakdan ug ato na lang gisalig ang tanan sa ato ang gobyerno. Ug mao na ang kasagaran nga nagahitabo. Atong gikalimtan nga ang maayong panglawas usa kini ka personal nga responsibilidad. Dili ni resulta sa swerte, no? Apan health actually is a matter of choice. Health is not a matter of chance. Nga moingon sa ining uban nga amaay ko nga panglawas nagdepende ra na sa kadagkoon sa dalunggan. So moingon uban basta dako kag dalunggan, taas-taas kag kinabuhi. No. Wala na relasyon na kigsuonan ang kadagkoon sa dalunggan sa katas-os atong kinabuhi. Kaya ang maayong panglawas usa kani ka resulta sa atong pagpili ug kining pag-adaptar sa kining mga new normal ron nga mga estilo nga atong ginahimo, ato ka na ginapili mga kahigalaan. Inigmatan nato sa buntag, di ginato kalimtan nga sa atong paglakaw, atong suluobon ang face mask, face shield, ug uban pa. No? Ug kana siya, ato ka nang gihimo o gipili. Una nga karon mga higala, panahon na sa pagmata. Mga mata na ta sa atong walay pagtagad o pagpasagad sa atong kaugalingon. Dili pa ulahi ang tanan, doon na tay dako nga mahimo sa paghunong o pagkontrolar ni ining mga sakit nga midagsang sa atong palibot. Sumala pa ni Dr. Margaret Chan ni adtong 2008 sa diha nga midagsang ang NCDs, no, kanang non-communicable diseases sa tibuok kalibutan. Siya nagkanayon nga ingon pa niya, we hold in our hands the solution to the NCDs epidemic. Kaning epidemic manghud-manghud lang ning gamay sa pandemic, no? Ang una endemic, dayon nahimong epidemic, dayon sunod nahimong pandemic. So kaning COVID-19 pandemic ni siya mga kaigalaan. Okay? So NCD nga epidemic o COVID-19 nga pandemic that threatens the lives of 1 billion men, women, and children during this century. Yan na adin ni ang nindot nga punto. Nga giingon ni Dr. Margaret Chan. Ingon niya, the cure, bantayan nato, for this devastating epidemic is dependent, unsa kuno? Not on medicines. Wala diha sa medisina. Or vaccines. Tiaw mo na higala. But on the concerted actions of government and civil society. Ang nitabo magud karon kagalaan kanunay tag paabot na ining vaccine para sa COVID-19 ug atong gikalimtan nga ang tambal ni ini nga pandemya karon wala nagdepende kini sa medisina ug bakuna apan naa diha sa atong pagtabang sa atong kaugalingon nga makalikay ta aning sakita. Unsa atong buhaton? Mao na pangutana karon. Doon na ba'y paglaom nga atong mapaabot luyo sa COVID-19? Doon ay tulog ka mga
butang o ginganlan ko ni sila nga paglaom mas labaw pa kaysa COVID-19 o paglaom luyo sa COVID-19 mo ni ang atong pagahimuon, pagasundon o ato kining tan-awon unsa man ni mga higalaan. O mao kini ang una, prevention, ikaduha, control of comorbidities. Unsa man ang comorbidities? Mao nang mga nagpahipi nga mga sakit nga diha na daan, no, nga imong gidaladala sa dugay nga mga katuigan sa wa pa ning COVID-19. O kay katulo, immunity ang atong resistensya mga kahigalaan. Now, ang una, kining paglikay. Mo ni ang una nato nga lauman nga makalikay ta sa COVID-19. Kay ang paglikay importante kaini sa nga tanan. Ginaingon nga ang paglikay maoy yabi. Og si Benjamin Franklin usa ka inila nga scientist sa Amerika nagingon, an ounce of prevention is worth a pound of cure. No? So, nindot manang maayo ta sa ato ang sakit, di ba? Nindot man na, maayo ta. Pero ang labaw, pag yung nindot, kanang, dili ta magkasakit, o ginay pinakabaayo. So, kung doon ay paagi nga, makalikay ta, sa maong nga balatian, ato ginang himuon. O kung maghisgot ta og preventive medicine, dinhi nga bahin o sahay, daghan kayo ang mureklamo. Kaysa diha ko no nga naana sila niini nga mga sakit, daghan kayo nga ilang bantayan, matngunan, unya wa na kuno sila kalipay. No? Ug mao ni atong bantayan mga kahigalaan, no, nga ang goal kuno sa preventive medicine actually is not to take all the fun out of your life, but to give you more life to enjoy the fun. Ug mao na ang ato ang katuyuan ni ato ang programa, no, nga magadiskubre kita og mga lakang mga pamaagi dili nga mawag tangan tagkalipay niini apan ang tuyo ni ining tanan sama sa preventive medicine, kung maghisgot tag prevention, paglikay, is to give you more life. Hatagan ka tag kinabuhi nga taas-taas aron malipay ta maayo. Mao na siya mga kagalaan ang katuyuan nato sa preventive medicine. So, kung moarita sa COVID-19, unsa man ning atong gipag-adaptar nga mga precautionary measures. Mao kini ang gitawag dito nga preventive, no? Prevention kini siya, mga precautionary measures, mga lakang kini siya sa paglikay sa COVID-19. Ang unang giya mao kining nga nasulod ni ining COVID-19 nga precautionary measures nga ato gyoning gihatagan og pagtagad. Ug kanunay ni gina balik-balik sa ato ang gobyerno nga ato gining tumanon. Ang una ni ini nga bahin naghisgot kini siya sa pagproteher sa atong kaugalingon ug pagpaglimpyo, no? Importante kaayo ni siya nga paagi nga pagpahunong sa pagkuyanap sa bisan unsa nga balatian ug sa pagprotektar sa komunidad. Ug ato kining batasanon gyud pag-ayo nga kun muubuta, muatsi atong sampungan ang atong ilong ug gamit ang panyo, tisyo o bestida. Ug unya ang unang lakang dinhi mao ang kanunay nga pagpanghugas sa kamot. Part kini siya sa limpyo sa atong kaugalingon. Hugas sa kamot. Nya daghang mangubidya na karon nga sa una kada hugas kaon, karon sigig hugas way kaon. No? Muna na nagahitabo mga kahigalaan. So, di na to isapayan ka na. Importante nga makalikay ta ni ini nga virus kay kani atong kamot di ta mo kumpiyansa kay bisan asa lang ni makagunit ug kana ato magunitan base naa na ang kagawa ng virusa ning coronavirus og sa diha nga muhikap ta sa ato ang mata, atong ilong, atong baba, mupadulong adto sa ato ang
nawong agi diya sa atong mga mata o ilong ang baba ka hinuon ang mao nga coronavirus. Unya kung way tubig nindot jud kanang mugamit tag tubig ug sabon. Apan kung walay tubig ug sabon sa pagpanghugas sa imong kamot, sa atong kamot atong gamitan kini og mga alcohol o mga kaning sanitizer gadunay 70% nga alcohol content mga kahigalaan. Now, ang sunod nga lakang mao kining social distancing, no? Dili mo sikit pag-ayo. No? Dili kayo mo pidpid. Unya imong himuon nga 2 metros, no? Ang kalayon nimo sa mao nga tawo ug likayan kana mga pundok-pundok nga mga dagko. Likayan ang mga pagbiso-biso o pagkumustahay niining panahon sa pandemya. Ang sunod, kining pagsulob og face mask. Mao ni ang pinaka-common karon sa tanan dinhi nga mga precautionary measures actually, ang ato ang pinaka-favorite, paborito sa tanan, kung kuan pa ni favorite subject. Nga usahay kalimtan lang na nato ning uban din ini, importante kani gyud sa man kaning pagsulob og face mask. Nya do na dinhi pahimangno nga akong basahon nga nag-ingon ning usa ka eksperto sa inilani siya nga leading infectious disease expert sa Amerika. Kini si Dr. Anthony Fauci. Ngayon niya nga basic health measures like wearing mask, okay? Social distancing and avoiding large gatherings could still help the current surge. Kaya nibaluta sa nitabo karon sa Amerika, no? Nagsaka kanunay ang kaso nila sa COVID-19. So kini si Dr. Anthony niingon nga kini kuno sounds very simple. Bayon niya, but we're not uniformly doing that, and that's one of the reasons why we are seeing these surges. No? So dito balo naman tanong nga ang uban dili sa didto mo adaptar niini nagmagahi sa pag sulob ni ining face mask, pero ingon niya dinhi ni Dr. Anthony nga we can control them kining pagsaka karon sa coronavirus kuno sa Amerika without shutting down the economy. Dili kinahanglan na ato kuno siradan pa nila ang mga tindahan ng ekonomiya. But it could be panahon na for a national mask mandate. Okay? So, naghisgot siya o kanang himuong nga balaod yun. Okay? Mandate nga pasulubon ang tanang mga Amerikano o face mask aron makontrolar ang kaso sa COVID-19 dito sa Amerika. Now, doon na din usa ka eksperto, mao si May Cho, sa clinical professor sa epidemiology sa Colorado School of Public Health. Ingon niya nga, putting a face mask on, no? Kani ko nang magbutang kag face mask sa imong nawong, wa ni magpasabot nga undangon nimo ang uban nga mga practices. Umaunay nagahitabo, no? Salig na ta sa face mask, unya sikit ka ita, no? La kumusta total, naaman tay face mask. Pero yung sa ingon niya, it does not mean you get closer to people. No, wa na maghatag og kuan ko no kay gayunan nga magpaduol ka sa mga tawo nga di ka manghugas imong kamot ug muhikap ka sa imong nawong. Okay? Kaning tanan naa gihapon nga mga precautionary measures ug kaning pagbutang og face mask ad-on lang ni siya. So protection kini nato. Kabahin kini sa precautionary measures ang tanan mga kigalaan. At ito sa sunod nga bahin in relation to COVID-19, kaning gitawag nato nga food safety. Nga majority sa mga sakit manggod karon gumikan sa atong pagkaon. Kung atong tan-awon ning pulong nga death, kwaon nimo ang litra nga D ug ang H unsa may mabilin sa tunga. Eat, no? Kaon. So ang kamatayon di ay related sa kaon. Unya kung ato po ning tan-awon ning pulong diet, DIET,
Kung imong tangtangon ang T nga nagrepresentar sa pagpugong kanang T meaning temperance, unsa may tabo. Kung ang imong diet walay temperance, walay pagpugong, patay no, die ang may tabo. So, you are what you eat. And what you eat, kung unsa imong gikaon, determines the way you die. Doon na mga facts and evidences no mga resulta ni sa mga pagtuon gihimo sa diadtong pagsugod yun sa COVID-19. Kaya pangutana karon kini bang COVID-19 related ba ni sa kaon? No? Ang una nga mga cases sa COVID-19 dito sa Wuhan, China, giingon nga link ni siya ngadto sa large seafood ug animal market. Unsa man ang merkado? Wuhan Wheat Market. O kini nga virus, kining coronavirus o COVID-19, gituhuan nga zoonotic o in origin. Ato niya natan-awon karon taon no unsa ning zoonotic, mga zoonoses nga mga balatian. Ni atong inirodos kini nga coronavirus nakaplagan diha sa mga na-admit diha sa hospital 41 kabuok. O 2/3 ni ini doon na exposure sa maong merkado. O ginaingon nga kini gikan kuno sa mga bitin, bats, pingulins, uban pa na nga mao'y nahimong source ni ini nga virus. Kay kini nga mga mananap mao ni ang common nga mga mananap nga ginabaligya ni ini nga merkado. Niya ni ana pagka Enero 2020 ang CDC sa China ni-investigar sa maong nga merkado gila nakaplagan nga daghan didto nga mga specimen nga duna ni ini nga coronavirus. Okay? So, arita ni ining pulong nga zoonosis kay duha ka mga butang nga gusto na akong atong lakbitan kung maghisgot kita og kining coronavirus. Now, when it comes to food safety. Now, mayong tag-zoonotic, kini ko ng coronavirus is zoonosis o zoonotic in origin. Unsa man ang zoonotic diseases? Mo kana ang mga balatian nga mutakboy sa tawo gikan sa mga mananap. O halabihan daay kadaghan ang mga balatian karon na atong ginadaladala nga gikan sa mananap. Nga 6 out of 10 nga mga infections karon bisan sa Amerika, no, niabot sa tawo gikan sa mananap ug dili mo minus sa 200 ka mga sakit nga gi-categorize nga zoonotic diseases. Kung sumala pa sa World Health Organization, 61% sa mga human diseases karon are zoonotic ug niining milabay nga pila ka mga katuigan 5% nining bag-o nga mga sakit nga diskubrihan mga zoonotic in origin. Now, dili na ni bag-o, no? Sukad pa ini sa una. Kay kung maghisgot ta og Asian flu ni atong 1957 to 1958 gikan to sa pato, no? Unya pag ang SARS sa 2002 2003 ang iyahang gikan sa to sa mananap nga mga civet cat so mga bat. Unya ang bird flu ni atong 1997 nga diktaha na nabatayan nga gikan sa China, no? Gikan po to sa mga langgam. Unya ang bird flu pagka 2013 gikan sab sa mga live bird diha gipamaligya sa merkado. So, mo na gitawag nato og zoonosis. Ug lakip niini kining atong pinakasikat karon nga virus ang coronavirus. Now, kung maghisgot ta og kining COVID-19, di sa nato kalimtan kining exotic foods. Okay? Kay mo magini pinakailado rong panahon na, dili lang sa China apan sa ubang pa mga lugar sa tibuok kalibutan. Now, unsa man ang exotic foods? Ang exotic foods mao kanang mga pagkaon nga dili ta wala kay ta kasinati. Muna ingon nga word bitaw kayo. Okay? Kini mga pagkaona, mga pagkaona nga katingad-an. Wala ta mahibalo kung makaayo ba na o makadaot sa panglawas. Wala ka masayod nga inigsulod niya na sa imong lawas, maayo ba ka o maunsa? Sama kuno nang musulod kag langob,
nga wa ka masayon kung human sa imong pagsulod makagawas pa ba kag dili. Mo na gitawag exotic. Nya sa China kining mga insect mahilig kay sila mokaon ni ini exotic foods. O kay sumala pa sa pakisusi ni Charlie Campbell ang gipublisar sa Time Magazine yatong January 24, 2020 nga ang mga insect are very obsessive sa freshness. Yang uban sab kuno nga mga traditional Chinese medicine dito sa China nagtuo nga ang pagkaon ni exotic creatures maka hatag og kaayuhan, no? Cure certain elements o makapabosa male potency. Nya kabahin sab kuno ni sa ilang Chinese culture mo na ingon ni Yang Song Wan nga they love to eat anything alive. Bisag unsa basta mulihok kaonon. Mao nay ilahang pagtuo usab dito sa China. Now dili lang sa China mga kigalaan niadtong miaging bulan pagsugod ning tuig 2020 kauban sa akong mga kaubanan sa buhat sa CBC, no, sa mo pagbisita ni ining dapita kani dito ni sa Cambodia, nagpa-picture yug ko kay natingala yug ko ni ining dapita gitawag ni nga spider market nya daghang kay gibaligya dito nga mga ok-ok o mga kaning tanga o naa diha sa maong nga hulagway. So, kumusta ta dinhi sa Pilipinas? Nagakaon ba sab mo ni ini? No? Bisag unsa nga muliho kaunon? Now, adto tas unahan no atong ipadayon kining sunod nga butang atong pagabuhaton sa paglikay ni ining COVID-19 mao ang pagpalig-on sa atong immune system. Nga mukaon tag maayo, ehersisyo, sakto nga pagkatulog, i-manage na to ang stress, o kanunay gyud moinom og daghang tubig. Now, anita ni ining isyu sa vitamin D. No, kaning gitawag nato nga sunshine vitamin. Kay daghang mga pagtuon nga ni connectar vitamin D deficiency to coronavirus infection nga mokos di og severe nga COVID-19. So, matikdan usab nga sa mga nasod nga duol sa equator, no? Niya wherein ang mga katawhan nga nagpuyo ni mga dapita dili kayo makakita og kahayag sa adlaw, no? Kanunay lang dito tingtugnaw, no? Dinhi mga dapita ang ilahang rate sa kamatayon sa COVID-19 mas taas mga kaigalaan. So advantage ta dinhi sa Pilipinas. Kung mao ni dagan kay sige man ta dinhi makit-an sa init na maayo siguro nga matag adlaw magpainit ta no maghukas atubangan sa adlaw aron daghan tag makuha nga vitamin D mga kaigalaan. Now, ang steam inhalation ako lang ning ipakapin nga mas maayo na lang ni kay suwa gitay buhaton. Pero niining usa ka writer nga si Ben Guragin iyahang gihimo ang research ug iyahang giprueba makigalaan nga kini di ayang virusa, no? Dali lang ni siyang makuyawan kung makatikod og init. So ang uban siguro ninyo nagpractice ni ini ug makatabang sab kini kaayo. Kung dili magyud siguro ta maayo, kung di magyud ni maong paagi nga maayo ta, pero makatabang na siya pagpalig-on sa atong ginhawaan. Unya kung doon na tayo sipon gibati ubo, magaan-gaan ang ato ang pagginhawa kung magamit ta ni ining steam inhalation. Now ikaduha, kining nga paglaom nga ato ang susihon, kining pagkontrolar sa comorbidities. Unsa man ning comorbidities? Mao niya ang gitawag nato nga underlying risk factors. Kay sumala pa sa Center for Disease Control and Prevention sa Amerika nga niadtong September 1, 2020, doon ay headline nga nag-ingon 94% sa COVID-19 deaths had underlying medical conditions. Nga dito sa Amerika ang nangamatay sa COVID-19, 94% ni ini nila na ay mga comorbidities.
Underlying meaning nagpahipi nga mga balatian nga diha ng daan ilang gidaladala sa wa pas mutakboy nila ang COVID-19. So sa ilahang pagtuon nakaplagan nga 2.6 additional conditions. So nunay duha tulo ka mga nga gidadala nga mga sakit ning mga tawhana nga nangamatay sa COVID-19. Ug unya ang wala gyoy underlying conditions 6% lang mga kahigalaan. Now, tulo ka mga pagtuon nga gihimo sa pagpalig-on ni ini nga nakaplagan nga study mga kahigalaan. Usa sa mga study kining gihimo ni dito sa Amerika nga sa mga pasyente nga na-admit sa mga hospital nakaplagan nga kining 784 nga nangamatay out of 2,215 kini sila duna ni ini nga mga gitawag nato nga comorbidities, no? Lakip ang advanced age, male sex, unya taas og BMI, body mass index, niya dunay coronary artery disease, nay cancer, og kidney og liver problem. Lain pa nga study nga gihimo dito sa Europa, sa Lombardy, sa Italy, nga niining nangamatay nga 915 ka mga COVID-19 patients, ang ilang mga comorbidities nga naan nila daan, kanding advanced ka po nga edad, male sex, so bintaha gyud ning babaye, no? Daghan da is mga babaye nga mo survive, kasagaran mga lalaki, no? The need for high levels of oxygen, unya history of long-term illnesses, usa man ning mga sakita nga naan nila daan, kining chronic obstructive pulmonary disease. So kung hinabako ka, makaangkon ka anang sakita. Nonya ginapoy high cholesterol level o type 2 diabetes. Ang ikatulo nga pagtuon gihimo sa dito sa China. No, ni atong 100 ka mga insect ni atong mga Enero ug Marso dining tuiga nga sa ilang pagtuon akaplagan nga ang mga sakit nga naa ni ini nilang ilang mga comorbidities naglakip sa cardiovascular disease, diabetes, o daghan pa nga mga problema. Okay? So, makaingon ta nga, kini gyud ay COVID-19, magka-problema gyud ta di ay ni ini, kung naata ni ining mga comorbidities o underlying risk factors. Pero kung wa lang ta underlying risk factors o comorbidities, wa kita angay kabalakan kung maghisgotag COVID-19 mga kahigalaan. Ang ikatulo nga butang nindot ni siya kining immunity. Mo ni ang resistance nato to or protection against a specified disease, power to resist infection. O kini naan ni sa ato ang system, sa ato ang immune system. Now nakaduog namo siguro ni anang pulong nga herd immunity. Mo, kumo ni karon og tawag kini siya nga community immunity. Mao nang sitwasyon nga nahimutang kublan sa kagaw, makasugakod ang atong lawas batok sa kagaw. Dili na mutalab ang kagaw sa imong lawas. Naanad na ang imong lawas. No? Doon na natay panagang batok ni ini. Gitawag na siya nga antibodies. Kay by nature ang atong lawas dunay kapabilidad sa pagpanlalipod nato batok sa tanang kagaw. Sa diha nga magbalatian ta ang kinaiyahan musugod dayon sa proseso sa pag-ayo kanato. Dili ang tambat ang nakaayo, apan ang nakatabang lang kini, apan ang nag-ayo kanato mao si Hesukristo. Mao na kung magtan-aw kita sa niining mga recoveries nga nangaayo sa COVID-19, niadtong November 11, ako gisusi, ug mao ni ang total cases atong panahon na 51,855,661 ka mga kaso sa COVID-19. Pero nindot ang balita kay ang nangaayo 36,426,504. Usa man na siya 70% sa nagsakit sa COVID-19 nangaayo mga kahigalaan. Ang uban, no, naa paron sa aktibo nga sitwasyon o
padulong pa sila sa pagkaayo. Pero kung imong susihon ang nangamatay, 2.5% lang, milyon kapin lang ang nangamatay, 2.5%. Kini nagpasabot nga ang overall COVID-19 recovery rate mo ni maayo nga balita nga gusto na kong ipasantop sa itong una-una. Nga malipay ta sa paghibalo. Nga ang overall COVID-19 recovery rate. Nga ang dako nga kahigayunan nga maayo ka pagkataas kaayo porsyento. 97% and 99.75%. So gamay ra gyud ang porsyento nga mo resulta ngadto sa kamatayon, mga kigalaan. Nindot kayo na nga balita. Mao na ang pinakanindot nga balita. O labaw sa nga tanan. Akong ihatod kaninyo ang pinakadako nato nga paglaom. Labaw pa kay sa COVID-19. Nga magatabang ka nato nagapalig-on sa itong immune system, while lain mao si Jesucristo. Siya ang atong pinakadako nga mananambal. Atong mabasa sa 2:15-26, nag-ingon ang Ginoo, o miingon siya, kung magpatalinghog ka sa masingkamuton gayod, sa tingog ni Jehova nga imong Dios. Walay bisan unsang sakita sa mga gipadala ko sa mga Ehiptohanon. So lakip ning mga sakit nga atong nga sinati karon. Kaya dili man ni uban ini bag-o, sukad pa ni sa una. Nga kung kani mga sakita nga kubon karon sama sa iyang gihat nga sama sa eksperyensyahan sa mga tanon, dili kuno ni nato maangkon. Kay ngano man, kay ako mao si Jehova nga mag-aayo kanimo. I am the Lord, your healer. Higala, God healed us. Gipang-ayo ta sa Ginoo. Sa panahon nga mutakboy ang COVID-19 sa imong lawas, wa kay angay kabalak-an kay naa ang Ginoo mag-aayo nimo ni ini nga balatian pinaagi sa imo immune system. O kita nahimong mga recipients ni ining resistensya gikan sa Ginoo. Ang Ginoo laktod na pagkasulti maoy nagaayo kanato. Kining taas nga recovery rate sa coronavirus is a manifestation of God's power and greatness amidst pandemic. Kining atong kahimtang karon, diin daghan ang nangaayo nining sakita, usa kini ka pagpakita sa Ginoo sa iyang gahom nga siya ang nagkontrolar niini nga pandemya sa atong kalibutan karon. Pero ang yawa mga kigalaan, siya ang originator of the virus of sin. Dili coronavirus lang, apan the virus of sin. Ug sukad pa sa sinugdan sa kalibutan, gusto niyang dauton ang katawhan nga nagpuyo niini nga kalibutan. Apan ang Ginoo dunay gitagana nga solusyon. Ug ang solusyon, ang provision sa Ginoo sa pagluwas kanato batok niini nga virus of sin is more big enough. Dako kaayo ni nga makatabang nato more than what the virus of sin could damage. Kini bitang magtapak tag buslot sa atong panapton na gisi. Mangutana ko ninyo unsa man kadak-on sa panapton nga imong gamiton sa pagtapak ni ana nga buslot. Di ba mangita jud kag mas dako pa ni ana. Umaon na ighala ang provision sa Ginoo sa pagluwas nato ini nga kalibutan batok sa virus of sin. Mas dako pa kay what the virus of sin could damage. All of humanity had been infected. Tinuod na, no? Tungod sa paningkamot sa atong kaaway. Kini nga kalibutan na atong gipuy-an, nasudlan sa mao nga virus sa sala. O ang tanan, nakaangko ni ini, nahimong infected, natakdan
sa maong nga balatian. Sa Romas 3:23 nag-ingon, sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios, wa gyud exempted. Sama karon no, makaingon ta nga murag dugay ra siguro ta naigo ni ining coronavirus. No, kaning mga ubo, mga sipon, lison nga paginhawa, no, pingot sa ilong, no, kaning tanan atong gibati hilanat uban pa ni basig mga simptoma na ni siya nga naa na nato ang coronavirus. Pero wa man magpa-swab test, wa man magpa-check up, no? O magpa-rapid test, wa mahibaw nga positive. So, naglangoy-langoy ta higala ni ining kapanahunan nga sa atong palibot puros ni coronavirus na. Mugmaosab na ang kahimtang nato niya kalibutan. Ang virus of sin nagapalibot ka nato. Ug ang yawa mo ay originator ni ini. Sukad pa sa sinugdanan. Ug walay usa ka to na exempted ni ini. Kitang tanan nakasala ug nawagtangan sa himaya sa Dios. Apan niya ang maayong balita, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato. Pinaagi ni ini nga bisan sa mga makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanako, alang kanato. Si Kristo sa Kalbaryo sa cross, iyang gipaula ang iyang dugo aron makadawat kita ni anang vaccine, no? Munang term nga akong gamito, no? Kay sa lain nga puno nga nang pag-inoculate na bang tusukan ka, ihatag kanimo ang panagang ni ining maong nga virus. So ang dugo ni Kristo sa Kalbaryo sa cross iyang hatag kanato aron kita mahimong immune ni ining sakit, ni ining virus of sin, mga kahigalaan. Sa Mateo 26, versikulo 28, nag-ingon si Kristo, ni adtong nakigsalos siya sa iyang mga tinunan panahon sa Lord's Supper, katapusan nga panihapon. Ingon ni Jesus, for this is my blood of the new covenant, which is shed for the remission of sins. Akong gisusi sa Cambridge Dictionary, unsa man ang remission? Ang pulong dayon nga remission naghulugan na a period of time with an illness is less severe or is not affecting someone. No? Doon nagyoy panahon nga ang mao nga kagaw dili kaayo bitaw mukiat. No? Ni relax ug unsa pa na, no? Ug mo nang kahimtang karon mo nang no nga ang coronavirus wa nakaayo siya gyud kaayo mihatag og daghan nga kadaot labi na dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Kay kini nagpaila mga kahigalaan nga we are been victorious in Jesus. Nakadaog kita diha kang Kristo. Wala kita mga ayo tungod sa vaccine, no? Apan tungod sa gahom ni Kristo. Busa na ingon si Jesus nga busa unsa may atong ikasulti, may tungod ni ini. Kung ang Dios dapig kanato, kinsa pa man ang batok kanato. So wag kita ay kabalakan. Samtang kita nagapuyo ni kalibutan, angay kita maglipay, magpasalamat sa gahom sa Ginoo kay tungod kaniya na angkon nato ang kaluwasan. Diha lang sa ngalan ni Kristo ang kaluwasan atong maangkon ingon sa Buhat 4:12 ug walay kaluwasan pinaagi kan bisan kinsa pa nga lain kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga nagahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niya maluwas kita. Sa katapusan, sa Roma 10:13, gipahinumduman kita nga ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Higala, nining panahon sa pandemya sa COVID-19, ako kamong awhagon sa pagsalig sa Ginoo. Siya ang kasulbaran sa ato mga problema sa kinabuhi. Ug salamat sa Ginoo nga gilig-on niya ang ato ang immune system. Nakabaton kita immunity diha kang Kristo. Ug ang atong espirituhanon nga kinabuhi naluwas gikan sa mga daotang katuyuan sa atong kaaway nga mao ang yawa tungod kay si Kristo dugay ra nagpakamatay dos Kalbaryo sa cross ug pinaagi kaniya atong nabatnan ang kaluwasan. Sa pag-take-off nini ato ang programa karon, ako kamahangyoon sa pagduko sa inyo mga ulo.
Kaya ako magaampo alang kaninyo higala nga nagasunod niini ato ang tulumanon. Magaampo kita. Ginoong Dios, salamat sa imuhang pagkamaayo. Ngadtos bisan kinsa nga nagasalig sa imong ngalan. Among lauman Ginoo, sumala sa imong saad na ikaw makig-uban ka namo niining kapanahonan sa Kristanan. Tabangi sa pinasahi ang mga kahigalaan namo nga nagasunod niining nga programa. Among ikaw ang giinbitar sa among makasing-kasing ug among ipasalamatan nga diha kang Hesukristo nabat na namo ang gahom sa pagbatok niini nga problema sa krisis sa kahimsog sa panglawas. Salamat sa pagtubag nimo sa imong pag-ampo sa ngalan ni Hesukristo na among manluluwas. Amen. Ugma, higala ako nasab kamong imbitahon sa pagpadayon sa pagpamati ni ato ang programa. Imbitahan inyong mga suod sa kinabuhi, yung mga higala, mga silingan, awhaga sila sa pagsunod ni atong programa sa Hope Beyond Health Crisis. Ang atong topiko, ugma, gitawag kini siya nga The Silent Killer. Kay atong tun-an ang Hope Beyond Heart Disease. Daghang salamat o mayong gabi kaninyo. Daghang salamat Pastor Nogra sa imong mga mensahe ning kagabhion. O naot nga kamo makaigsunan magabalik sa sunod nga gabi ugma para sa atong ika-third night nga topiko. Sa pagpadayon akong pag-awiton ang awit nga nag-iuluhan, His Life for Mine. His heart was broken, mine was mended. He became sin, now I am clean. The cross he carried bore my burden. The nails that held him set me free. His life for mine, His life for mine. How could it ever be that He would die, God's Son would die to save a wretch like me? What love divine, He gave His life for mine. His course of suffering brought me healing. He spilled His blood to fill my soul. His crown of thorns made me royalty. His sorrows gave me joy and taught His life for mine.
God's Son would die to save a wretch like me. What love divine, He gave His life for mine. He was despised and rejected, stripped of His garment and oppressed. I am loved and accepted, and I wear a robe of righteousness. His life for mine, His life for mine. How could it ever be that He would die, God's Son would die to save a wretch like me, like me. What love divine, He gave His life for mine. Mga pinalanggang igsoon, daghang salamat sa inyong pagsunod niining atong programa o labaw sa tanan atong gipasalamatan ang nag-provide nato sa atong mga music niining kagabion. We have Direct James Arevalo, Brother Rex Sulihon, Dr. Carl Jim Nogra, and we have Sister Jerly Abaw. And of course, thank you so much, Pastor Charles Nogra, for the message for this evening. Doon na tayo mga pahabol, mga igsoon, pagpasalamat alang sa atong mga kaigsuonan nga niduyog kanato karon. Gikan sa Manga, Tagbilaran City, we have the Tatoy's family, ang Kandihay, mga grupo diya sa Kandihay, with the Exclamador family, gikan sa Gindulman, together with Pastor Ribley and family, gikan sa Ubay Bohol, sa Sandingan Luon, si Faith Hazel Ann, o giyang mga kauban. Daghang salamat sa inyong pag-uban nato nining kagabion, and sa Ubay ang Habutay family. And we have also brothers and sisters coming from Mabini Church and Inabanga. We have Sister Shimaika Riambunansa. Gikan sab sa Masbate ang atong mga kaigsuonan sa Masbate City Central Church. Mayong gabi, daghang salamat sa inyong pagsunod. Grupo ni Pastor Buhos, kauban ni Brother Richard. Gikan usab sa Buena Vista, sa Dimasalang, Francisco family. Gikan usab sa Katayngan, Poblasyon Katayngan, we have Pastor Robert Gidaro and Pastor Pantaleon's District, Dabihiya, Gilutungan, Mahayahay, diha sa Masbate. And the Pagia family usab sa Liong, Masbate. And of course, salamat sa Rimson Pilayo sa imong pagtanaw o pagduyog kanato niining kagabion. Gikan usab din sa Cebu, sa Santa Fe, Bantayan Island, dahil Buenas family. Apil usab diha sa MCIT, Basak, Lapu-Lapu City, ang pamilya ni Brother Ray Saranza. And diha sa Liluan, si Maribel Cubrado, o diha usab sa Tuong, Cebu City, si Sister Esther Almosera o kauban sa iyang tibuok panimalay. Ato sa mga kaigsuonan sa Kamutis, diha sa Puro, Lower Kagkagan, kauban ni Pastor Abing, diha sa Eastern Camotes District. And of course, mga pinalanggang igsuon, daghang salamat kaayo sa inyong paguban. Esther Navarro, Sister Gwen Jaime diha sa Magikay, Shekem Abiliana, Joan Ansing sa Lubok, Bohol. Ang inyong pagtambong, kami nag-ampo nga nakahatag kini og dugang informasyon og labaw sa tanan kalig-on sa atong tagsa-tagsa ka pagtuo. Og dinhi natapos ang atong programa. Ako si Pastor Lelo Daranges, magaingon kaninyo, maayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan.